Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga kaigalaan, sa ngalan ng usab sa pagtulon ang PPCM, kini karon ang inyong alagad sa kahanginan, kini si Brother Samuel Montemayor, padayon nga magadapit kanunay kaninyo nining tungura sa inyo nasab nga pagpatalinghog nining tulumanon sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga tidumalak kini si pagtulon ang PPCM from Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. O ako magpanginaot gyapon sa nga sa panalangin sa bulaan nga magtutudlo makadangat unta kaninyong tanan karon nga nagasunod nining tungura karon sa ingon ana sayon kamo makasabot diri kanamo din ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia kini ang kanuna mong ikalagad nga kaninyo tuod kay kini may gitudlo ni master diri kanamo o padayon usab kana nga itudlo nga na kaninyo. O kini nga tulumanon padayon nga atong mabati sa gyapon sa mga subihan sa DYLE. Magsugod kita sa mao nga inani nga oras alas 11 hangtod sa alas 12:15. Ang takna sa kauton sa adlaw lamang nga Domingo. Ug sama sa naandan nga dapit dito sa Toledo City sa istasyon sa DYHR dayon gyapon kana nga atong mabati sa oras alas 6 alas 7 ang takna sa kabutagon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. Ug sa putong pinungahan padayon gyapon kana nga atong mabati sa DYRR sa oras alas 12 alauna hangtod alauna sa kapunon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. Ug sa atong dito gyapon sa dapit sa Mindanao area tungod kay nga atong programa nikabat man kini sa 25 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao diya dapit sa Cagayan sa DXQO sa Teleradio sa DXQO mabati nato diha ang mong program sa oras alas 12 gyapon kana antud sa launa sa kapunon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O sa uman nga dapit padayon gyapon nato nga atong mabati nga sa mong sibihan gikan sa Villanueva ngadto sa Balingasag, Hingoog, Ingoman, Butuan o ngari sa Surigao padayon gyapon nato nga mabati o dito sa Bukidnon o inguman diri sa Pagadian, Dipolog padayon gyapon nato kana nga mabati sa mga sibihan nga munang gipanginganlan nilang namo tagsa-tagsaon aron sanglit nakadiginot kita og oras o kumusta na lang sa tanan nga mga kaigsunan no sa dinhi sa Visayas areas talakip sa atong chapter sa branch ng 55 ila ni Mr. and Mrs. Chopilos Villa niya sa atong mga kaigsunan diha nila ng Suping Perolino nila ni Sister Ivy Valenzuela ni Janice kumusta og maayong pagsudong o pagtan-aw sa atong programa karon dinhi sa Facebook. O gihuman sa atong mga kaigsunan diha sa mga Flores family diha sa Konsolasyon nila ni Sister Lucy Fanta og ni Brother Bobot Panta og nila ni Dennis Gonzales og inguman diha sa Bangbang Cordoba sa mga sa atong mga igsoon diha ni Mr. and Mrs. Duroy. O iuman sa atong chapter diha sa Palumpon. Maayong adlaw niyo karong mga nagpatalingog nga mga kaigsulan diha nila ni Brother Danny Mabine, Edward Rojas, Pirmo o sa tanan diha nga membro kalakip mo sa among pagtimbaya diha o dito sa Bohol. Sa atong mga kaigsunan sa Bohol, sa atong chapter sa Montesierte, Carmen Bohol nila ni Mr. and Mrs. Longlong Divino, uban siyang Vice, Mr. Gregorio Painagan, o sa tanan nga mga membro dia, nila ni Jocelyn Divino o ni Annabel. Maayong pagpatalinghog usab kanyo karon. O sa atong main office, sa atong Executive and Vice President sa mga pagtulunan, si Reverend Charlie Eugenio, ato di ay nga pagtimbayan niya uban siyang pamilya ni Madam Kaga ug sa atong mga kaigsunan diha nga kauban sa buhat mga ministro diha sa
compound, PBCM compound, mayong pagpatalinghog kaniyong tanan karon. Og sa tanan diri sa Cebu, sa Toledo, sa atong mga kaigsuhan diha, sa atong chapter diha sa Toledo. Og inguman labos tanan sa akong inahan sa Capitol, si Mrs. Rita Montemayor nga kanunay siya nga magmonitor nining atong programa. Og sa tanan lang gyud kutob sa moabot nining maong pagsibya. Og aniya pa, ihatag ko pa sa lain nga alagad, magapangmusta usab siya nga na kaninyo. Kumusta og mayong buntag kanatong tanan kini sa bang inyong igsoon si Brother Cesar Patio. Mao gahapon magkikuban gahapon ning atoong tulumanon sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries nga gipanguluhan kani sa magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. O padayon gapon ang among pag-alagad kaninyo kay mao man kana karon ang among tahas isip usa ka mga ministro o mga magwawali sa Espiritu Santo mahinungdan nga aniya kami gihapon taliwala lugar sa inunta nga mga kabisi apan amo gapon gibuhat ang amo ang inunta nga tulumanon. O ako na lang mga pagpangumusta gapon sa ato mga kaigsuonan sa tanan gayud nga mga magwawali sama kang Brother Hermogenes Macarayo kang Jiggy Macarayo o yung masab sa iyahang igsuon nga mao si Gisrael Macarayo o kang Brad Rooney Mangalos. Kumusta dia Brad? O ingon masab kang Dave Brisaba o yung masab sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio uban usab sa iya ang kapika sa kinabuhi Madam Gaga Eugenio. O yung masab kang Ronald Kanyaman o yung masab diha sa pagpatalinghog ni Bobot Panta. O hinaot ko nga maapil-apil po kadiri sa ato ang tang tulumanon isi kita usa ka magwali o yung nasab sa atong bag-o nga ministro nga si Lloyd Badira. Kumusta diha kaninyong tanan ug sa tanan gayud nga mga membro no sa tanan gayud nga nagpatalingog ilabi na gayud dapit sa Ormoc o yung sab sa San Isidro sa Palumpon. Kumusta kaninyong mga igsoon ug dili pwede nga tagsa-tagsaon ta kamo sa pagpangumusta tungod kay mahurot ang atong oras pagpangumusta lang tungod sa inyong kadaghan no po sa nana lamang amo ang mga pagpanghinaot nga kamo ana karon sa kabaskog sa lawas o tanan na lang gayon hurot tanan karon nga patalinghog ilabin na usab sa ato ang mga viewers sa ato ang nagtan-aw sa Facebook o sa YouTube o sa tanan nga mga nagpatalinghog sa radio station. Kumusta kaninyong tanan o natong maging Domingo Brad Sam giato namang gitubag tong nag-text nato ang kabahin may tungod nga si Kristo o ang Amahan o ang Espiritu Santo usara nya wa naman siya mag-text nato basin og natagbaw siya sa ato mga tubag. Mao nga kita magpalahi karon Brad Sam. Ang ato karon pag-isgutan Brad Sam mao ang pagtubag sa ato ang kini baniog naman ni Brad Sam sa tibuok man di kalibutan karon ang nahitabo lugar sa ato ang igsuon nga diin sa miaging mga kadumingguhan ako man tong gisulti ang dunay igsuon nato sa PBCM nga gisunog mao nga ato kining i-update ngadto sa ato ang mga higala o sa ato ang mga viewers o sa tanan gayud nga nagsunod sa atong programa. Ato ni silang i-update kay sa unsang hinungdan nganong gisunog to. Nya tungod kay do naman tay gihimo mga pagduki-duki mao nga atong ipabati kanila Brad Sam ang nahitabo gayud niadtong usa nato sa igsuon nga ngalan nga mao si Chupila ato ning kana amantay ato ang recorder ni Brad Sam mao kini si Chupila itawag kini siya og ang kining suspect kito lugar nga nagsunog mao man yang iyahang mga apo o do naman siya mga anak unya ang maong biktima mo si Jubilin Cabusas sa kini ka membro sa PBCM nga diin gisunog ni siya sa iyahang mga apo o sa iyang mga anak o sa unsa usab ang hinungdan nganong gisunog ni siya pero dili sa ato ang baba magsumikad Brad Sam nganong gisunog ning maong atong isuon sa pagtuo nga kini mao si Jubilin Cabusas nga ang iyang edad ini tiguang na Brad Sam 84 anyos na kini unya ang iyahang apo nga usa ka suspect nga nga priso na ni sila karon
kay 7 man ni sila kabuok ang inuntang gipasakaan og kaso, mga apo ni og mga inuntang mga anak. Mao nga dili nagsumikad sa ato ang baba kundi ato lamang patilinghugan kay doon na may mga interviews sa television, ilabi na sa mga radio station. Ang television mao nga naghisgot nini mao si Julius Mabaw, no? Ilado man ni siya nga TV host, no? Kini si Julius Mabaw. Ug ato kini patilinghugan, Brad Sam, nya sa diha nga mahuman kining mga tape record nga to ang ipadungog karon dinhi sa kahanginan. Na diha na dayon ta mo intra ug unsa usab ang ato ang mga idugang pa nga mga inuntang katarungan aron nga ato gyud masayran, Brad Sam, atong ipadungog ang interview sa radio o sa TV, ang gitawag og Magnum Radio o ingon sab sa television nga si Julius Mabaw. Ato kining patalinghugan ang maong hitabo kay isip usab, Brad Sam, kay ang ato mga kaigsunan karon sa PBCM wa man sila mahibalo po sa ato kining i-update sila kung unsa gyud ang real nga nitabo nganong gisunog ning maong igsuon nato sa pagtuo nga mao si Jubilin Kabusas. Ato kining patalinghugan ang interview ni Julius Mabaw o ingom na sab sa Magnum Radio atong patalinghugan. Ania dinhi. Sa dilit sa akong baba ko dilit sa ilang pag-interview o pag-imbestiga. Sinulog ng buhay ang 84 na taong gulang na lola sa Misamis Oriental. Ang mga suspect, sarili pa niya mga anak at apo ng mga miyembro ng puso. Lumabas ang apo ni Lola Teofila na si Crisanto Ercilia, 22 anyos ang pasimuno, siya nakapangingilabot ng krimen. Tumungin mo kasi matanda na umanig sa bagong religious group ng pamilya niya. At ayaw kailangan si Crisanto bilang bagong leader na tinatawag ang sugo ng Diyos. Sir, ito maraming kasalanan. Kasi ayaw ba niya i-convention si Crisanto na sila yung bagong leader? Kasi ayaw ba niya i-convention si Crisanto na sila yung bagong leader? Di ba matinaw ba yung muli, dito ni sila gabuat-buat sa ilang ritual. Sila ang mga magluhato, maglumandi na membro, kung sila aning PBCM. Pero inyo di-confirm ito kang Charlie Ford nga Charlie Yohilio, kang Kapitan Charlie Yohilio, kung kini ba legitimate na sa mga membro sa PBCM? Amo yung ikuan maglumani no? Dahil si Kapitan Nagimol maglumani, diri sa Kaliwagan. Oo. Nasa isang paglumani nga presidente po sa PBCM. Oo. O amo yung ipangutanan maglumani. O kung nila dito mga nilukot bagay. Oo. Pero maglumani, so to kayo maglumani no nga, wala sila dito sa mga kuan. Mga listahan maglumani. So, ito ang presidente maglumani, nalimot ako sa pangalan. Dating apilit sila kay sa big away nga buhat, grupo. Uy, na-big away di ka po ni BBCM. O, mo rin istorya sa ato maglumani sa presidente po sa BBCM. Hapon, break away ani. Mura ni sila, imailit or BIFF, ako na ba imailit, baka na break away faction na nagbuhat sa pagka-BIFF. Ano? Basin nga na magkamani no? Kay sa matod sa history atong ilang pakit sa PBCM. Kay history mo siya magkamani, dili man na nga na among buluhaton. Di man ni sayaw-sayaw. Di man ni salot-salot. Di nga na magkamani ba? History mo siya magkamani, dili man na nga na among buluhaton. Di man ni sayaw-sayaw. Di man ni salot-salot. Di nga na magkamani ba? Atong nabati, ito na daw na yung presidente diya, na PBCM, presidente siguro sa puro. Sa iya. Hindi, disusi nila, kung katong mga ngalala, naaba daw dito. Wala man daw. Sa ato pa, sa pagsulti sa Osaka presidente, matag pa sa police major, na nagdala sa investigation, nga, dili makunula bunaton sa PBCM. Nga magsayaw-sayaw, kunya magsanot-sanot, magsayaw, ipasayaw, nimo ang tao unya diya sa taliwala sa kalayo. Wala na. Kay tinuod, nga ang among magtutulo, adunay prinsipyo nga gibilin. Kung sa ba ang usa sa prinsipyo nga gibilin, nga makita na to, nga dili mahitabo,
nga si Master isulod niini ni Crisanto Ercilia aron sunugon si Pupila Kabusas. Unsay po ibabradron. Makinib niya tay basahon nga gipakanaog ni Master sa tanang mga missionary o missionarya kining balaod sa misyon. Mao kini ang atong mabasa sa Tahina 30 ngadto sa balaod sa misyon 30-31, balaod numero 15. Niya sa gingon. Gidili usab sa tanang sakop mga babae ug lalaki ang pagpanigarilyo o pagpanabako kay kinisupak sa kabubuton ni Master. Muni ang nakasulat din ngano nga gidili ni Master ang pagpanabako o pagpanigarilyo tungod kay kini makadaot sa atong panlawas. Ug usa kini sa hinungdan nga ang tao takbuyan sa sakit nga kanser. Usa sa balaod nga gidili ni Master Reverend nga gitangdan nato nga mga membro missionary kining pagdili sa tanang mga membro sa PBC babae man o malalaki gibidaan sa pagpanigarilyo o sa pagpanabako kay supak sa kabubuto ni Master nga no daw gidili kini ni Master ang pagpanabako o ang pagpanigarilyo kay kini makadaot sa panlawas o mo hinungdan ng tao takbuyan sa sakit nga kanser. Ato ipadayan pa doon. Okay, sa dini naman sa Mawapalapon, pagpadayon na ito, kaya basihan ini ang Biblia sa paghimo ni mga balaod, kay matod pa sa Biblia gingon sa unang Tesalonica, Kapitulo 5, versikulo 22, na kining mabasa, likayi ang tanang dagway sa kadautan. Diya palang daan ba doon? Likayi ang tanang dagway sa kadautan. Tugon ni Master sama, balaod na to sa misyon. Pinoon, para sa mga mahimong membro. Dayon, lugang teksto magibutan din ni gisuporta ang ikatulong Juan sa Kapitulo 1, versikulo 2, gingon. Inigugma, ipanghinahot ko nga magamawaswagon unta ikaw sa tanang butang o nga maayo ka sa panglawas maingon sa nasairan ko nga mauswago ng imong kalat. Musa sugo di Master Ladron nga ang mga tao ibase sa ikatulong Juan Kapitulo 1 versikulo 2 nga kinanglan na nakasulat diya nga kinanglan magmaayo ka sa panglawas. Sa ito pa, kung ipagmaayo ka sa panglawas, mamaayo pa kung sunugon, ato'y padayon. Okay, padayon ito sa pagbasa gingon, busa ang Biblia ng kapasidahan, ibisan kinsa, abisan, unsang sagbot, o gamot, o tanong nga makapadaot sa tao, anay kini nga likayan kay sumalas Biblia. O, ito'y padayon, sumala daw sa Biblia. Doon na po teksto sa Biblia. Ang Biblia, ang teksto mo, kining Deuteronomio 29:18, atong basahon. Tingali niya sa taliwala ninyo adunay lalaki, kon babae, kon panimalay, kon banay, kinsang kasing-kasing munalikod gikan kang hiyuba nga atong Dios aron sa pag-adto sa pag-alagad sa mga Dios niyadtong mga naso. Tingali niya kaninyo adunay gamot nga makahilo og ahimo. Atong nakita sa kasta sa basahon ni Master mga mahal lamong tigpaminaw mga kaigsunan. Lagi dili ang pagpanabako daw. Kay kini ang hinungdan nga takbuyan tag mga sakit sa mga lugar sa kanser. Unya, nga ibalubay nga inigtabako na to, dagkutan na to ang sigarilyo. Kay doon natay tumong. Unya, likayan ko no ang tanang klaseng sagbot o gamot o tanom nga makapadaot sa tao. Kay gusto ni Master sa Biblia nga magmaayo ka sa panglawas mo nang likayan kan wili gardi pa bawal na gamot. Usa di ang pagduga bawal po nga gididaan ni Master ang mga tao. Nakaroon kung gididaan kay magmaayo og panglawas. Nganong mosulod man si Master sa pagpahulay na niya dito kang Crisanto Ercilia ar dito imuhon imbis magmaayo og panglawas mamaayo di kang gisugba ka nas kalayo. Bumunay katingan ang mga mahal na mong tigpaminaw. Si Master sa makigsulti pa, yung ipangbilin ang mga doktrina, ipangsulat sa mga basahon, aron mo isubayon. Pananglitan di ay ugbuutan ka. Pagkamatay ni mo, musulod ka sa laing lawas sa tao, dito ka mamerisyo. Suli na lugar. Kung ikaw, sawa pa ka mamatay, bumbuan ka, daghang mga tao imong ipanibas, pagkamatay ni mo, pag musulod ka na dito sa lawas sa laing tao, magbinugan na lugar bukan. Ay kung ina nga baliho na to,
busa dili gyud katuhan nga mo kana busa kung ang pagpanigarilyo makapadaot sa panglawas mo'y gingon imas gisuportaran sa Biblia sa ikatulong Juan kapitulo 1 bersikulo 2 nga gingon nga magmaayo ka sa panglawas makaayo din nag-iadto nata sa kalayo dili busa agig pagpamatuon nini nga ang sigarilyo dili makapaayo sa panglawas kay matag sigarilyo gibutangan gani nga naay mga nasakit sa kanser niya o nga po niya ang gisgotan nga makita ang pabala sa gobyerno pero ang uban nga nabako mingon lang po yara man na slabin ato ipakita og unsay mga warning nga makapadaot og sibog ba sa gitulo ni Master nga likayan kay makapadaot sa panglawas dili makaayo ang sigarilyo. Okay. Makita nato ang portion no og Marlboro kung atong i-focus na ang nakabayad niya na ay nakasulat niya government warning. Cigarette smoking is dangerous to your health. Ang Biblia ningon, magmaayo ka sa panglawas, makaayo ba na? Kung gidili na ni Master, ingon lugar ka nga, uy, sigarilyo na gidili kay makapadaot sa lawas, pero ang pagsunog sa tao, wala idili. Diba? Dakong binuang. Kung magsulti ka, magbayag ka sa doktrina, nga gidili ka na, di na. Ingon ka nga, makaayo na. Kay makadaot, mabusa gidili. Na kini gidili ang pagsigarilyo, ang pagsunog na inos tao, ang pagsunog sa sigarilyo, gidili aron nimong tabakon. Giditaan ka niya na tao na hinoy sunugon. Ay pa, napagipot ang dugang pakita sa mga matang sa sigarilyo, nagibutang sa labil na gipagkanser ang baba, o ang kamot, o ang tiil, na gitawag kong gangrene, kung gangrene na. O niya, napay gitawag diya na ang baba na daot, matod pa sa pabala, nagiging sanhi ng kanser sa bibig, ang sigarilyo. O hinungdan di ay nagikanser ang baba, tungod sa hinungdan, sa pagpanabako. Una-una mga mahal na mong pagpaminaw. Kung balido ba makatarunganon ba ang gibuhat ni Crisanto nga mo iyang ipanabi nga gisundan kuno siya sa espiritu ni Master Rosa naka imo lugar ni atong mga bahilan. Mo kana nga makita nato nga dili di ay kada makita nato kay nakita nato sa labi sa sigarilyo o sa pagpakita niya na nga makadaot sa itong panglawas niya gibili ni Master sa unang Tesalonica 5:22 na likay ninyo ang tanang dakway sa kadautan. Kung sa imong may bawaan nga kadautan, dili ka na. Doktrina usab na mo. Na dili mo patay tao. Unsay pa rin ba? Kay kung mo patay tao, nga nung naamala na mo. Musitas na ini. Pagsuportar nga ginili ang pagpatay sa tao, mo patay man din eh. Mo patay man din eh. Unsay pa rin ba, Brad? Rin eh. Ano yung pre-Bible, Bren? Ang Biblia sa Seventh-day Adventist Church sa Judas Kapitulo 1 versikulo 11, allowed sila kay sila na naglakaw subay sa agi ni Cain o tungod sa pagpanapi nagapataka sila panalagan ngadto sa kasaypanan ni Balaam o nangawagtan sila diya sa pagsupil ni Kore. Sa punto gingon, alaot sila kay sila nalaglakaw subay sa akin at kay. Maalaot dita, mga kaigsunan, mga mahanggatig paminaw, na naghingalan na mong kulto pero huwag makasabot tungkol sa kulto. Tungod lang sa binuhatan, pero gipangit din na mo. Nga naman, kung naglakaw ka, imong sabayon itong abi ni Cain, alaot ka. Kaya unsa ba ang abi ni Cain, sumala sa Biblia, Berdong. Okay, si Cain mo ang nagpatay kang Abil sa tupag kriminal ni sa Cain. Kung sundon ang gibuhat ni Cain, mo nang giingos Biblia malalaot ang tao. So, kasi nagbilin ani nga pasikaralan. Si Master Bren, Si Master, nagbilin ani pasikaralan. Lugar musulod na siya sa lahing tao kay iyang balihon na manunog na ba? posible ka na nga mahitabo. Kay ang gibisidaan ni Master magbuhat sa pagkamatarong niya palikayan gani mga makadaot sa lawas. Ang kaya na Okay niya, akong basahon sa Biblia, gamito na itong Biblia sa Seventh-day Adventist Church sa Genesis Kapitulo 4, versikulo 8, ang gibuhat ni Cain nga kang Abel. Ingon. Og namulong si Cain kang Abel, ngayong igsoon, og nahitabo,
nga sa dito sila sa kapatagan si Cain mitindog bato kang Abil nga iyang igsoon o iyang gibatay siya. Kung sunod ni mo na, alaog ka, o niya manunok, si Master, o niya kung kami gibinlan o basahon, o niya ipasandig sa Biblia, himuon hinon mo, naba sa Biblia nga pagpatay, kung wala, dili pwede na si Master musulod dito, wala gingon nga nabuang na di si Master musulod yan ang tawanan ni Crisanto Persilia. O una-una to, kung isip-isip po lugar ta, pero wala mo na kanuki, walang sa mga pag-interview, wala gingon sa kanta, ha? Dili may mahadlok sa pagkigatubang sa kalibutan. Ha? Nagkaroon, pwede man may mahadlok sa pagkigatubang sa kalibutan. Muna nga, manubag mi, nining ibutang-butang din ka na mo. Karon, kaya laot mo dahil tapong sundon ang gatong kaagi ni Cain na gipatay niya sa Abel. Sugo ba sa Biblia, Brad? Read it. Dini sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 13, nagayon din sa ang Biblia si Bendiat Bendis Church, nagayon, dili ka magpatay. So, dili ka magpatay. Mahadlok mi anang panumangil. Tama na sa panumangil. Ha? Mananggingon na po sa kanta nga, I am not afraid to face the world. Wala mi, mahadlok, wala kumadlok mi sa kasa kanamo, pakigatubang, kung kana lang isyuha ang wisgutan. Wala kana. Sa pagtulo ni Master, bisan sa gibilin nga mga basaw, o sa pagrehistro sa pagtulon ang PBC, may mga bylaws niya na pasikaranan. Nganong gidili man ang pagpatay o maalaot man ta, maalaot man data, liber. Asa man ang puntahan sa gitawag o patay nga sa ipag-usulti, mga mamumuno o sa gingong alaot kung sundon ang agi ni Cain. Adto sa impierno rin, mugamit tag Biblia, kining may tatak, SDA, kung Seventh Adventist Church, din sa Pinadayan, 21 versikulo 8, mo kini atong mabasa. Apan alang sa mga talawan, o sa mga dili matinuohon, o sa mga malaway, alang sa mga mamumuno o killer, mo man o sa mga makihilawason, o sa mga lumayan, o sa mga magsisimbag, mga Diyos-Diyos, o sa tanang mga batakon, ang ilang bahin, mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayo o gasupri, nga mao ang ikaduhang kamatayon. Nakita nato na ang mga pagtudlo ni Master. Kabalo bugod ni, nahimot ang ministro Brad Rone, Brad Eber, Brad Rene, tungod kay sa mga pagtudlo ni Master, sa mga katarungan, sa kamaturan, nga wala kitaan ng mulang tula. Pero siya, ato makita sa kauban nga kibali na listikos kay nangabuang magkunon ni sila di na sa Pesuat. Pero naman po yung mabuang. Sa diyang interview, Ato ni padayon Brad Sam no, ato sang ipangitaon ang maong sumpay sa maong interview sa Magnum Radio para ato yung ipakita nga to sa ato ang mga higala o ilabi na sa mga membro sa PBCM o sa ato ang mga viewers ang maong interview no kay kining ato Brad Sam dili kita sama sa uban nga tabon-tabunan nila ang mga panghitabo. Kini ato perfect kining ato Brad Sam no kay dili ta gustog mga hokus-pokus. Mao nga ato ning ipadayon ang maong interview sa Magnum Radio para nga makuha gayud ang lintunganay nga mga kamatuoran ug unsa gayud ang nahitabo natong usa nato ka igsuon nga membro sa PBCM nga giunay pagsunog sa iyahang mga apo o sa iyahang mga anak no kay kining mga tawhana god nangabuang naman gud ni kay nagpamembro magud ana bang kanang bitaw maglakaw-lakaw kayo bitaw na ato man ipadayon Brad Sam unya dayon mohatag din ta komentaryo dugang lugar ni sa maong mga hitabo ipadayon ta ang interview Brad Sam sa Magnum Radio ani atong patalinghugan. hindi sila iya country santo nagsunod sa o grupo na break away kay baton pa ni Magno Mani uy naday na break away ni pong pagtulunana muna nga ato naman ang hibawan ang mubulat break away sama god sa Iglesia Katolika gibiyaan sa kang obispo nga Martin Luther kay unsa man ka obispo si Martin Luther unsa iyang gibuang nagtukod siya og Lutheran Church di break away na ang Iglesia
Pilipina independente nga matod pagani katong isgutan nga reverend. Managingon siya nga dili maayo kuno ang nakasulod nila nga espiritu ato evil or devil spirit. Apan ang problema ron kay pagingong evil devil spirit gamay na lang ibutang ang nakapusis ato mauman si Tomas Irineo ang master sa PBCM kanang kulto. Unya di ay pug mag-ingon tag kulto naman day pud tay reliyosong sistema sa pagsimba kulto man day pud ta. Usa tanawon na to hain kapita nga madaot kay sa pulong kulto wala pa na. May nang mamatuda na to karon pa ta makamata pinagi siya mga langitong lagdan sa kinawin pinagi sa mga ministro sa PBCM the world court wala pa diya makita ang pagkadawta na karon niya ang interview ni Charlie tanawa gani isip-isipa mga mahal namong tigpaminaw mga kaigsunan kinsa karong namati atong tanaw nga si Master Kuno huwag nagsugo huwag ni sunod dito naghunghong lapat niya katong ilang apuhan hasta mga anak ni sugot po daghan ra ba di sila itabangan ka to nila sa Krisanto ano gikagawa to nila tabangi isang bunalan to nila kay ano man hadlok mo kuno silang patyon kuyon na mo huli kay mo nga hadlok mo mamatay basta di lang mo mamatay basta ang iyong inahan may mamatay hasta inyong apuhan kung itabangan to ninyo kay daghan man diya ang mga bahina kusa wala po sila makaisip-isip tanawa kung pa ni sila mubulat diyon na may unada kay si kining gitawag o Crisanto Persilia ingog na as master niya pero pagpagutan o ni si Charlie wala si master kay ipangutana kini si pila kabusas kung kinsa niya gituwag pag-ingon niya master ganun kulatahon man siya Master Tomas di ba sibo na to kay mo makaang nakapahimo niya nga gihunghungan siya nga sa sunugon kay di mo to si master magato lain din ang master lain ang Master Tomas di niya senyor kung nakakaluha dito niya o kaluha pariyaw po di ay o ngalan atong patalingogan Mga ingon, usay ingon niya, pati kato, usay ingon niya sa imong nanay. Ingon siya nga, mahala daw si Kuan, si tatay, kay si grabing sakripisyo. Oh. Kasi nanay, kay bungol man, di man kadungog. Di ura ka si nanay, mga naro, kung siya yung di siya kawan, magngangar bitaw. Ibang gidya Kuan, bako tanong na po, kinsa imong master, may nga man si nanay nga, si Master Tomas Diwinyo Senior, mahala man din si Santo nga, di mo na mahawa ka kaila. Kinsa imong master, may nga man si nanay nga, si Master Tomas Diwinyo Senior, mahala man din si Santo nga, di mo na mahawa ka kaila. Oh. Mana din tong mama ni Santo nga, ila-ilaha lagi kung kinsa si master. Kaya pagkatapos yun, kailan na yung musigang matang Santo, mahala din sa nanay nga, wa lagi, Santo. Amo tong iyong platahon. Kasi kaila sa iya. Okay, di kailang master lagi. Ang iya tantong gusto nga ilingon nga kinsa siya iya pa itabag dapat ato ikaw si general ana Basta yun ko na, master lagi daw. master kay kung kayo pumunta siya dito siya iyaon Oh, dili. Una mga mahal na mo tikpaminaw ako nalay musulod gibalik diya sa imo ha kay ako'y magsugo nimo nga sunuga ang usa ka announcer diri sa RPNDXKO unya ako man tayo ni sulod dito unya pagutanon kinsa may imong gituhan katong akong sunugon lugar diya sa diri sa istasyon sa RPN lugar men siya nga kinsa imong gituhan ikaw man ang atong gituhan nga anong masuko man ko nga ako man day ang imong gituhan kay naa naman ko anak ni Crisanto nasuko si Crisanto kay di man kuno mao si master na iyang iyong Master Tomas di yun senyor kinsa man din ang master ang suko ni mo pagmasudok una argo na kaklaro ana dili kami ang nagbutbuot ana nga isulti kamo o sila ang nag-interview sa mga kusa sa mga naadya sa mga incident nga nagpahayag si Crisanto nga masuko siya kinsa may imong ituhan si Master Tomas di Union Senior. Sa di na mao, sa sigihon niya balik yung kulatahon, ingon
gitawag po ang ina ni Crisanto, tanawar ni ina ni Crisanto Ercilia. Nituod niya di matuto na, ila-ila ba, kinsa na si Master. Kaya ang Master niya, ang newly self-appointed matuto sa gitawag o pagbalita ni Julius Babaw, maumaday ang bago ng grupo nga ilhon siya nga maoy religious leader na kisa si Crisanto dili gay ang among magtutulo. Unsa ba? Lisod tumagon sa mga ministro sa PBCN. Gusto kong magpamapikaw na di yung nimo ayon mo na gingon, dili sa kasalanan ng ignon mo, bugok maday mo, paluma-luma mong pamapi, dulok maday mo, di maday mo ka balok. Kaya mayroon ka o valedictorian ka. Munang angay ka na mo, ignon nga, pay, valedictorian ka, balik dito, isla, di balik kasabot, anong mga ipagsulti ni Crisanto Ercilia, isundar ko na siya ni Master. Dini aning dapita Brad Sam no kay taas man gyud ni kay mao man ni ang pagpanubag sa tuang Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Ang hitabo di ay Brad Sam niining Chupila Kabusas nga mao kini ang apuhanin nila. Kini si Crisanto ang suspect, ang kriminal, usa kini siya ka suspect. Kini di ay si Crisanto Ercilia Brad Sam. Mikalas day kini siya sa maong pagtulunan sa PBCM kay dunay iyang gihimo di ay nga grupo nga daghani sila nga ang iya galing nahitabo sa iyang kaugalingon sa diha katong wa pa to gisunog nila ang maong ilang apuhan gi-interview ni kanatong gihisgutan nga Charlie dili to ang among Executive Vice President usa kadto ka anak ni Chupila Kabusas nga gi-interview sa Magnum Radio sa diha nga gipangutana kini si Chupila Kabusas nga nakaila baka nako nay kinsa ko ningingon ni kinsa imong master unsay tubag sa katong gipatay kato si Chupila Kabusas ningingon dayon ang akong master mao si Master Tomas Eugenio Sr. Unsay tubag sa katong kriminal nga si Crisanto Ercilia dili man na maunay. Unya, gipangutana na pod, ila-ilahan na kinsa ang master. Di, nintubag dayon ang katong gipatay nga si Chupila Kabusas. Ang akong master, mao si Master Tomas Eugenio Sr. So, wa kakay balo. Kinsa si master. Unya, ang mata ni Kuan, kini si Crisanto Kabusas, kana bang ninglurat ang mata ba? Murag gisudla na tingali ito panuway to. Unya, sa diha nga ginterview si Charlie katong anak kibali ni Chupila Kabusas nga giingnan siya sa Magnum Radio nga kun mingingon pa si Chupila Kabusas nga si Crisanto maoy Ercilia maoy master dili unta kuno to patyon pero kay ang tubag sa tigulang nga katong gipatay ang iyang master mauman si Master Tomas Eugenio Sr. mao nga nasuko si Crisanto kay ang gusto day Crisanto Ercilia nga siya ilhon nga master kay break away naman daining maong mga tawhanan ni naglain og pundok kay magpasulod-sulod man lagi kini sila og mga espiritu kunuhay kining maong mga tawhana kini pareho gud anang naa diha sa kuan Brad Sam kaniyating urmok nga naa po diha ba ikaw kuno isulti Brad Sam kay ikaw may nakasaksi dito sa maong mga pundok nga magpasulod-sulod og espiritu ba nya nadayoy kalayo dayon be ikaw kuno Brad Sam. Sigon sa among nakuha nga itong mga kaya mo manggining kay nabi dito ang mga membro sa PBCM Brad Cesar na usapod na attract pod lugar punuhay sila Kay dito sa lain pod nga grupo kanang gitawag og lain nga pundok nga mao gyapon ang bulaton pagsudog to Ercilia. o Arcilia. Usa kanang mga tawana mo nay matud pa sa atong executive mo na sila mga breakaway sa pagtulunan. Oh, ni gawas. Gawas pa. Naghimog ilang kaugaling doktrina Pundok? nga dili na doktrina lugar Sa? na gitudlo ni Master mao na ang resulta nga niuna na ang dagan sa Hitabo. mga hitabo nga ilang gihimo nga nipatay na lang sila noon og pati lugar ang ilang pamilya ilan na lang giyo ilahang nanay. o ilang nanay mo na
ila na lang gi sugpa lugar ngadto sa kalayo. O, mao ka na diha mga higala o magkaigsuonan kay kini ko mga tawhan na Brad Sam kay mag hilig bag sulod-sulod og espiritu kay ani maguni Brad Sam. Kita dugan magyuta membro Brad Sam no ako 1978 kong na membro sa PBCM. Wa man in town ko kamatikod Brad Sam nga ang ato magtutudlo nagdoktrina nga magsayaw-sayaw tag kayo. Tinuod Pero na po si mahipulong ta aning mga tawhana nga naa may ilahang gihimo na pod nga mga kabuang kay wala man gud nila gud diha sa PBCM wa man gud sila makasaksi nga naay pagsayaw-sayaw o kalayo unya ang kadto po mga buang-buang ba nga mga sakop o membro nga nakumbinsi pod diri lang ta magpasakop kay may ni kay naay gahom. Sayunan mo ko kay magsayaw-sayaw sa kalayo niya, mutunob-tunob og baga niya dili mga paso, dili mga sunog di. Makaingon po dayon ang mga tao nga nangabuang na ba. Mingon din nga din hita kay naagoy gahom kay ngano ay sayunan ka nga mo tamak tag kayo di ta mapaso o dinhi na lang ta kay sa PBCM wa mana. O di ingon ana ba ang sistema ba kay dinhi sa PBCM Brad Sam wala tagituluan ni Master anang mga butanga ang pagsayaw-sayaw das baga ilabi na diha anang kayo. Muna kining mga tawa na ba nga buang naman gud ni God kay kanilaging hilig-hilig lagi o gahom lagi. Nya gahom may nuos panuway ng ilang ipangsunod na hinoon. Muna diha nga magbantay mo kamong mga membro sa PBCM, rekruton galing mo anang mga tawhana nga magtunob-tunob og kalayo unya labi na magsayaw-sayaw das kayo bisan na lang gud ato gunaw-naon Brad Sam kanago magkuang kag kalayo impierno naman og boto naon bitaw iya naman na siyawa ug ato yung analisahon ba pag-ayo nya gibuang manggud nila pagsabot ng ingom na lugahom naman hinuon kuno na kanang mga bulato na Brad Cesar dili na pang Dios nga mga buhat pangyawa na kundili katunang Dios nga naman na ato man nang mapuribahan sa Biblia Brad Cesar kung biblikal ang atong himuon. Bisan pa sa kaning panahon kay ang Dios sa unang panahon sa Israel ngingon ang Dios nga mo siuba kay naman na ato mabasa kadiyot nagbasahon nato Brad Cesar. Sige. Sa Isaiah sayang kapitulo 45 ningon man ang Dios tumutok kamo kadako ug mga luwas kamo kay ako ang Dios ug wala nay lain. Naman na sa 45, 22. Busa ipatutok ka ngadto sa Dios, wala nay lain pero katong mga katawhan sa unang panahon. Katong gihimo bato nila nga ang Dios nga mo siuba didto misunod gyud sila mo ilang gitutukan sa ilang mga mata wala sila mulingi paglain nga Dios. Wala na nila buhata Brad Cesar. Naghimo sila, nagalagad sila lain nga mga Dios mo na ron ang naitabo lugar nila Brad Cesar sama kanang nila kalas kanang nang breakaway ba lugar kana nilang nila ni Santo breakaway sa maong pagtulunan sa PBCM naghimo inay si Master mo ilang sundon nagdawat sila og lain nga mga Dios ingon niya nga sistema sama pud sa pangitabo sa kaning panahon nga ang Dios nagtugon nga tutok mo nako kay aron maluwas mo pero ilaban ang gihimo sa panahon sa Israel wala nagtuimis ang Dios mo ilang tutukan nga tinuod naghimo nagdawat sila hinuon nag-alaga ni saglain nga Dios ilang gihimo niya sa maghuhukom basahon nako nga dili na ingon nga bag-o pa di ay sa atong panahon karon bisan pa sa kaning panahon mao gyapon na ang mga panghitabo nga nahimo sa mga katawhan sa Dios sa kaning panahon niya sa bersikulo 6 sa kapitulo 10 gingon ug ang mga anak sa Israel nagbuhat pag-usab niadtong dautan sa mga mata ni Jehova ug mingalagad sa mga Baal nialagad sila sa mga Baal katong mga Israel mga tawhana Israel ug sa mga Astarot ug sa mga Dios sa Syria tulo na sa mga Dios sa Sidon 4 sa Dios sa mga Moab 5 ug sa mga Dios sa anak nga Amon unya ug sa Dios sa mga Filistihanon ug gibiyaan nila daw siyuba ug wala mag-alagad kaniya unya kay gibiyaan man nila ang matuod nga Dios nag-alagad sila dito sa mga Astorot Dios sa mga Baal unsa may gihimo sa Dios kay lamang gibiyaan ang matuod nga Dios ug ang Dios matuba ug ang kasuko niyo ba mi sila batok sa Israel ug iyang gibaligya sila ngadto sa kamot sa mga Filistianhon ug ngadto sa kamot sa mga anak na Amon busa mo na ang mga kasaysayan sa kaning panahon
nga ang mga tao diay sa unang panahon nga nagsunod sa Dios, inay ang Dios ang tinuod nga ilang sundon. Ngay ang Dios ningon tumutok mo nako og mga luwas mo. Naamalas 45 Isayas, versikulo 22. Nagkalagad Nagkalagad hinoon. inay ang Dios mo ilang tikutan nga tinuod. Dito sila ang ilang mga mata adto ipontriwa sa Dios nga tinuod. Sundo nila nga kay mao'y tinuod nga Dios. Nag-alagad hinoon sila Sa? og lain nga Dios nga ilang gialagaran. Busa mo na hinungdan. Unya ka lang ilang pagalagad. Dunay mga ritual nga gihimo. Una, ang ritual nga ilang gihimo. Sa Tanaw? ritual nila. Niya, basahon ta. Ang Jeremias sa iyang kapitulo 33 nga mao po ni ang nahitabo lugar dinhi lugar sa pagtulon ang PBCM nga dunay mga breakaway imbis si master mo ilang sundon nga balaod ni sunod sila lain nga kasuguan nga kanang nagpatuo ba. Nagpatuo na pod nga master na pod ba? Nagdawat sila Kana si kain ng Ercilia. Pero ang mga bulaton di na dili pang Dios ko dili iya sa Dios nga dili tinuod nila ni Baal. Sa Nila unang sunod, kapanahon sa na. unang kapanahon na. Sa Jeremias sa iyang kapitulo 33 inyong patalinghugan mo ni ang resulta sa 19 sa Jeremias inyong pakatalinghugan mga malnamo nga magsunan. Sugutas versikulo 3 hangtod sa 5 gingon. Og umingon ka pamati kamo sa pulong Yuba o mga hari sa Huda og mga pumuluyo sa Jerusalem. Mao kini ang gingon ni Yuba sa mga panon. Ang Dios sa Israel, katong ang Dios ka tinuod sa kaning panahon. Aniya karon ako magpadala og kadaot ibabawon ining dapita. Nga bisan kinsa nga mamati ni musiyok ang iyang igdulungog. Tungod kay sila biya kanako ingon ang Dios. Og mipaylayo ni ining dapita. Og ang sunog, og nagsunog, og insinso niini alang sa mga laing Dios. O niya na, ilang mga ritual nga ipangimo. Nagsunog kunog mga insinso sa alang sa lain nga Dios. Nga wala nila hiilhi. Sila gayon og ang ilang mga aman ug ang mga hari sa mga sa Huda og kining dapita na puno sa dugo sa mga inosente. Inosente tong mga ipanghimo ipagsunog nila. Kay kanang naghimo naman sila kadaot kay matudpas bersilo 5 gingon. Og mingtukod usab sila sa mga hatagas ka mga dapit ni Baal aron sa pagsunog sa ilang mga anak nga lalaki diya sa kalayo. Bisag diya Oh. nagsunog dahil sila ang ila diyang mga anak nga mga lalaki gipagsunog gipagdauba nila aron paghalad gadto sa ilang Dios kamotos Baal. O, kita Unya, mo. sa panahon ini rong nitabo. Di ba kaliwat si Arcilio ni kanang Chupila? Baal? Chupila ang iyang kaliwat Ang iyang apuhan? apuhan na niya. Gisunog? Di ba? Katumbas ta sama pud sila pagalagad sa una. Ang mga anak nilang mga lalaki mismo gipagsunog aron sa paghalad kadto kang Baal. Kakanas Baal mo na ilang Dios. Dios. Dili tinud. Oo. Dios na mga kaigsunan. Muna na nga pangitabo sa unang panahon nga nahitabo nga kasaysayan sa Israel. Busa dining panahon na karon. Magbantay ta. Tabo gyapon diya sa pagtulong ng PBCM nga gipasanginlan pa mismo ang magtutudlo nga may misugo nila pero ni resulta ra. Gyapon kay niingon nanuyo si Crisanto nga kinsa may imong Dios nay. Kinsay mong master? Master nimo. Oh. Master Tomas Di Junio Senior. Adili na mao. Oh, di na mao. Kamo siya kaya gusto niya. Ni siya? Siya di ay. Mao'y master. Itus up nga lain na pong leader. Oh. Mao na. Ang nahitabo. Busa mga kaigsunan nga PBCM, pagbantay mo. Kung doon na gani mga tao nga moingon niya na mo ganuyon mo nga arita kay kini sila. Naigahom, naipower. Magtamak-tamak ni sila baga ayaw gyud in taon mo pagtuo mga malnamo ka mga nga naman. Kay bisan pa alang sa kasayuran niyo bisan pa ang yawa budan nina. Niya basahon ko gipasidaan gayud ni Kristo. Niya sa Mateo sa kapitulo 24 inyong patalinghugan bisan pa ang yawa mo hatag nag kanang mga ilanan nga dagkong ilanan para lang birahon ang mga pagtuo lugar sa tao. Ini 23 ta sugod matud pa. Ug unya matud pa sa 24 ug unya kun adunay magaingon kanyo tanawa niya ra ang Kristo ato ara siya sa awaw gayud matud pa sa awaw. Ayaw gayud kamo pagtuo kay mutungha daw ang mga bini nga Kristo ug mini nga mga propeta nga mapakitag dagkong mga ilanan. Mga dagkong ilanan usa na ang milagro. Dagkong mga ilanan ug katingalahan aron sa pagpaisalaag Bisan pa ang mga pinili. Usa may ilanan nga
maka-attract lugar sa tao. Kanang giingon diyan nila ni umatod pa magtamak-tamak Baga. O di ba? Oo, Baga. di ba sunog? Di ba usanis gingon nga dagkong Ilanan? mga ilanan nga gipanghimo aron sa pagpasilaag makakatingalaan nga buhat aron pagpasilaag pero ingon dia likayi kining maong mga tawhana. Ang ilang paisilagon, Brad Sam, mao gahapon ang sama nilang mga membro o kaubanan lang gihapon. Ingon niya na, busa batayanan mga malnamo nga magsunod labi na katong mga kaigsuunan namo nga mga PBCM. Kung doon na magani mo ingon ninyo anak mo sunod, muganoy sa inyong pagtuo nga kani inay si master mo sintro na to sa palagalaga niya kanang dadto na mo anak nila ayo gid taw no pagtuo mga kaigsuunan ko nga PBCM. Oh, dili man na mo basihanan good. Nga kung magtamak-tamak kag kayo o bagaon sa man diha nga matang, mauna na ang tinuod kay gihimo bitaw nas panahong Israel, gibasa bitaw na ni Brad Samuel. Pero kadtong ilahang mga ritual na itos Dios nga sunugo nila ang tao, ihalad nila ngadto. Dili ingon ana mga higala ug magkaigsuonan og mga kaigsuonan namo sa PBCM. Dili ko mo kay sila migawas sa pagtulunan sa PBCM. Nawala na ang kamatuoran. Sa samang paagi, ang atong Ginoong Jehova kanhi sa unang panahon sa Israel, gibiyaan po to sila na apoy mga tao sa Israel nga migawas gahapon. Dili ko mo kay nanggawas sila sa PBCM, dili ko mo kay nanggawas sila sa panahon sa amahan, dili na tinuod ang maong pagtulunan. Bisan sila ning break away sa PBCM, dili nagpasabot nga ang PBCM dili na tinuod. Sa samang pagkaagi, usab sa panahong Israel, ang atong Ginoong Jehova migawas usab ang iyang mga membro, sabton ba nga dili na po tinuod bisan pa sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Basahon ko ang mga nakasulat sa Biblia sa Jeremias sa iyang kapitulo 17 versikulo 13, ang maugapong hitabo sa panahon sa amahan panahon sa atong Ginoong Jehova na agapoy migawas sa iyahang pagtulunan. Pasahon ko giingon din ni sa 13, O Jehova, amo ni ang Dios nga man, ang kalauman sa Israel, ang tanan nga mingbiya kanimo pagkakaulawan o pagapakaulawan sila kadtong mibiya kanako igasulat diha sa yuta tungod kay sila mingtalikod kang Jehova ang tuburan sa buhi nga katubigan. Isa panahon sa atong Ginoong Jehova naapo di ay minggawas sa pagtulunan sa amahan. Pero dili sabton nga kumo ning gawa sila sa pagtulunan sa amahan nga mga atong Ginoong Jehova dili na tinuod. Sa samang pagkagiusab sa atong Ginoong Kristo naagi pimibiya. Dili ko mo kay gibiyaan si Kristo na wala na ang pagkakabatuoran ni Kristo. Basahon ko ang nakasulat sa Juan sa iyang kapitulo 6 ug ang iyang bersikulo 60 atong pagbasahon mga higala og mga kaigsuonan, ingon ini ang nakasulat sa Biblia. Sa panahong Kristiyano niya, naagapoy migawas gapon. Mao man nagingon sa Ecclesiastes 1:9, ang namao kaniadto mamao usab ugma. History merely repeat itself. Sa samang pagkagiusab mao gapon kada sa pagtulunan sa PBCM, dili ko mo kay nigawas sila ni Master na wala na ang pagkakamaturan sa pagtulunan sa PBCM. Basahon ko ang sitas nga sa panahong Kristiyano, sa panahon ni Kristo, doon sa gapoy mibiya nga mga membro sa atong Ginoong Kristo. Nag-ingon sa 60, nag-ingon. Daghan sa iyang mga tinunan sa ilang pagkadungog niini na nag-ingon, lisod kining sultiha, kini may gingon din kinsa may makapatalinghog niini. Apan sa pagkahibalo ni sulod sa iyang kaugalingon nga ang iyang mga tinunan na nagbagutbot, may tungod niini, siya mingon kanila. Nakapaluyo ba kini kaninyo? Sa 62 nag-ingon, nan, maunsa man kaha di ay, kung inyo nang makita ang anak sa tao, nga magasaka ngadto sa dapit dito siya kaniadto. Sa 66 atong patalinghogan, nag-ingon din ni mga higala magkaigsuonan. Tapos niini, daghan sa iya mga tinunan, mitalikod,
og wala na managpanglakaw uban kaniya og si Jesus nangutana sa napulog duha. Buot pa usab kamong mubiya kanako. Umbisan niining puntuha Brad Sam, sa panahong Kristiyano, daghan usab ang mibiya kang Kristo. Dili sabton nga kumo gibiyaan ang atong Ginoong Kristo, dili na kamatuoran si Kristo. Sa samang pagkagyusab, dili kumo kay kining mga membro sa BBCM, migawa sila sa pagpahulay sa atong magtutulo, Brad Sam, nga nawala ang kamatuoran diha sa Espiritu Santo. Ingon ana ang mga panghitabo, kay daan na kanang nakalatid sa Biblia nga history merely repeat itself kung unsa ang mga mahitabo kaniadto mahitabo usab dining atong panahon diha sa Espiritu Santo. Mao nga among ikasulti sa atong mga membro sa PBCM, mao lagi nagiingon ni Brad Samuel nga kung doon na may mag-agda-agda ninyo nga didto ta kay naay gahom, dili kana, wala kana, dili kana mo tinuod kay kana silang mga tawhana, mga tao kana nga magpatuo nga sila na mao ang dapit diha na sa kang master, magpaila ba nga sila na pod ang master na pod. Kay ngano man God Brad Sam, mas basa ra God Brad Sam ang nakasulat sa Juan 3:16 kay matud pa na nila nga magod sa Biblia God gibasihan magud namo na nga naay kalayo mo na nga kami sab magtamak-tamak pugmig kalayo, pero kaha sa ilahang mga bersikulo nga gigamit Brad Sam, ang Lucas kapitulo 3 bersikulo 16 Brad Sam, kalayo ba kaha nga baga o kalayo ba kaha nga maghaling-haling sila nianang kalayo unya isugba dayon nila ang ilang mga membro og dili motuo da nila pagkakuyawas ng punduka. Oy, kung mao na malanggaling na nga og di ka motuo sa ilang leader, isugba ka nas kayo. Bahala na pug nang pagtulon anana, oy. Di good po dinuong kung magpamembro ako. Busa ka mo mga PBCM, ayaw mo kabuang, oy. Nangabuang naman yung taon mo, oy. Ayaw yung taon mo. Amo mga membros PBCM, amo lang auhag, isip kami, mga sinangunan ni Master, nga mga ministro, auhag lang namo ninyo. Ayaw taon na ninyo tuhuin ng mga suhi nga paghubad sa Biblia. Asa ang gigamit nila, Brad Sam, nga tamak-tamak sila kalayo, Brad Sam. Kay naman kuno kalayo sa Biblia mo nang ila pong giawat ning kalayo. Lucas 3:16 usa ni tabo. Mao ni ilang gigamit intaw nga nabuangan sa ilang pagtuo ba? Gibuang nila paghubad. Nga sa paggamit nila ni nagtuo sila nga Mao na. tamak-tamak ka na ng kalayo nga ilang nabasa lugar diya sa Biblia Ay naamay kayo. namay kayo niya. Sa Lucas sayang kapitulo 3 bersikulo 16 lang atong pagabasahon, gingon. Si Juan mitubag kanilang tanan, si Juan Bautista ni. Kaninyo nagabautismo ako sa tubig. Apan adunay umalabot nga labi panggamhanan kay kanako. Istorya na ni Juan Bautista nga bisan pa gani sa higot sa iyang mga sapin, dili ako tako sa paghubad kaninyo. Ang iyang igabautismo mao ang Espiritu Santo o kalayo. Gisabot nila, Brad Sam. Ngaon sa man ang ilang pagsabot? Kay bautismo na amal lagi day mabasa. Bautismo nga kalayo. Sa kalayo. Mao nga. Mao na nga ilang gitamak-tapakan. Ang kayo. Ang kayo. Nya nagdaob-daob po sila kayo. Nagdaob sila. Kay ilang isugba lugar tong tao dias kalayo. Dili mo tuo. Munay usa ka sinayop. Nga pagsabot sa Biblia. Kay kun si Juan Bautista, kay Chris Bautista, Juan Bautista, mao man ni lugar una pa ni Kristo. Pero ato ni sumpayan, Brad Sam, kay kayo gapon, Brad Sam. Nga karon kay Kining nag-ingon man lugar nga si Juan Bautista nga dunay mosunod pa nako galabing gamanan. Bisan gali kuno sa sapin sa iyang ko dili kani siya arang makakon niya ang iyang igabautismo, Espiritu Santo og kalayo. Di nagtamak-tamak sila kayo, pero mao baka na. So sihon ta Biblia. Kay kinigod mga sinayo pagod nila nga paghubad ko sa Biblia god. Basahon ta ang buhot o kalayo gapon pero mao baka tong epekto didto sa nabasa sa Lucas 3:16 nga ang igabautismo sa Espiritu Santo mao ang kalayo. Niya mubasa tag kalayo. Kung mao baka na nga magtamak-tamak nagbago o baga og maghaling tag kayo.
Gisayo pagod nila kay ngano nangabuang na manggod pagsabot sa Biblia god di manggod maminaw bas mga ministros PBCM ba mga maglahi ba maglain kay nangabuang na gipangyawaan na ang mga utok ani mga tawhana dara pasahon ta kanang kalayo nga giingon nga bautismo sa Espiritu Santo magtamak-tamak bata sa dabaga o maghaling tagkayo niya isugnod nato ang mga membro nga di motuo sa lider niya basahon ko ang Buhat Kapitulo 2 versikulo 1 ngadto 4 nag-ingon. Og sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes mato Espiritu Santo na niya silang tanan nagkatigom sa usa ka dapit og sa kalit may miabot nga dahono gikan sa langit ingon sa huros nga makusog nga hangin og kini mipuno sa tibuok balay diin dito sila naglingkod. Og dihay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila og silang tanan na puno sa Espiritu Santo og misugod sila sa pagsulti sa nakalaing mga pinulungan sumala sa ipalito kanila sa Espiritu. Nining puntuha Brad Sam, sa diha nga ang mga tinunan sa atong Jesucristo nakatigom sila sa usa ka lawak na ay miabot nga daw dila nga kalayo nga mipatong diha sa tagsa-tagsa sa ulo sa mga apostol. Dili intaw tamak-tamakan ang kayo, dili kay maghaling og kayo, kundili ang kalayo nga miabot sa panahon sa Pentecostes diha mipatong sa ulo, dili kay diha itunob-tunoban nimo sa imong tiil o magsunog-sunog mo kayo. Diha gyud mo nga buang pagsabot sa Biblia, mga buanga mo, mga membruha mo. Pagtarong ang taon mo, oy di mo gud mo maminaw ko sa among wali god. Maglain mong gudmog inyo. Be karon sa diha nga mipatong na ang maong kalayo sa ulo sa mga tinunan unsa may resulta. Brad Sam, buhat 1:8. Unsa man ang resulta sa diha nga ang kayo diha nas ulo sa mga tinunan. Sama ba nga ilang gihimo nga magtunob-tunob sila kayo? Beon sa resulta Brad Sam, buhat 1:8. Yaw mo ni ang Resulta na. Para sa ilang nadawat lugar nga Espiritu Santo Nga kalayo. nga matud pa kining sa ara Daw kalayo. matud pas 8 ato lang basahon sa Okay. buhat apan kamo makadawat hinuon ug gahom sa diha ka kunsaran nakamo sa Espiritu Santo ug kamo mao ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibok Hudiya ug Samaria hangtod sa kinatumyan sa yuta. Unsa di ay? Sa diyang madawat nila tong dila nga kalayo tong Espiritu Santo. Unsay hubad sa Biblia? Kayo ba nga baga? Madawat nila, makadawat sila gahom. Gahom, nga ilang madawat. Gahom, nga sa diyang nga kakunsaran sila nga mukusad. Motong Espiritu Santo, nga sa diyang makunsaran sila, niadtong daw dila nga kalayo, mao daw yun to ang resulta. Matud pa. Dili kay tamak-tamak sa... Mao ni ilang madawatan nila atong gahom sa Espiritu nga gahom nga Espiritu Santo nga ilang gingon nga Daw kalayo. daw dila nga kalayo. Ang resulta nga ila tong madawat ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misugod sila pagsulti sa nagkalanlain nga mga pinulungan sumala sa gipaltok. Dili di ay kay magtunob-tunob. Kay tunob-tunob. Kayo. Dili di ka maghali kay isugba ka dito sa kayo. Dili. Kadakong Kung dili sayo. ang imong madawat kanang gahom sa Espiritu Santo nga ang resulta epekto magsulti ka og nagkanalaing mga pinulungan kung imo nang basahon gikan sa 5 hangtod sa 16 tanan nga mga lingwahe mo nay ipalmasulti sa mga tao nga makunsara niya ng Espiritu Santo nga giniyon daw dila nga kalayo. Dili Ug kay dili di ay na tunog-tunog. tamakan nimo mga mahal namo nga maksyonan sa uban nga di lagi maminaw sa eksplikasyon lugar sa mga kanang mga Ministro ba? evangelists sa pagtulon ang PBC muna ang dangatan masagsaag na lang hinuon ang pagtuo. Na mo na diha ang resulta ninyo. Ha? Kamong diha ba sa ormok ba? Nga naapoy magtunob-tunob kunog kayo diha. Ang break away ng gapon sa BBC, mabi kay si Master ni pahulay man, nangabuang, nagtukod og ilang pundok na pod, gipatuo nila, ng espiritu kuno ni Master na nila, tanaw ra usa ka buang ni mga tawhana. Gidala ba ang ngalan ni Master ba? Mabitaw to ng pasidaan si Master nato, Brad Sam. Unsay pasidaan ni Master? Ayaw mo og my name,
ayaw mong tawag og my name kana bang gamiton ang iyang pangalan ba? Unya ningon pa gyud siya, Brad Cesar. Nagikan kang Kristo adunay 3,891 kalawas sa Dios. Nagisudlan. Ug kini matud pa niya, mao na ang katapusang lawas nga akong gisudlan ug wala nay lain. Unya napaday ika-92. Oh, nanasi Busa silyo, nanapod. katong mga PBCM in town nga nadala lugar ni ana, ayaw in town mo balik mo sa pagtulo ng PBCM. Kay wa nay ika-92, 3,891 lang ang gingon ni Master nga lawas. Ug matud pa niya, ug kini Wa nay ang lain. lawas nga katapusang lawas nga akong gisudlan ug wala nay lain. Kay og naay magpaila, yawa na kuno na. O nya mao na karon. Di magud mo minos ebanghelyo gud ni Master God. Tingalig nangatulog ni mga tawanan ni di ba maminaw ba? Busa ingon ana karon sa diha nga kadtong kalayo nga mipatong sa tagsa kanila nga gisuhi pagsabot ni ining mga nangabuang na nga mga membros PBCM atong pasahon a Biblia kung unsa ang gamiton ato katong gahom ba nga mikunsad nila ba dili kay tamak-tamak og kayo unsa man mo oy unsa man yung pagbasa ng Biblia basahon ta unsay resulta sa diha nga nakadawat sila gahom. Basahon ta ang Lucas 9:1 nag-ingon unya ang napulog duha katong gipatungan bagdaw dila nga kalayo ba nga mao tong gahom. Santo. Unya ang napulog duha iyang gipatigom og iyang gihatagan sila gahom na og pagbulutan batok sa tanang mga yawa og sa pag-ayo og mga sakit. Dili kay tunob-tunob og kalayo. Kamo mga PBCM nga nangabuang. Gagahom dahil sa pagpangayog mga masakiton. Oo, dili kay tunob-tunob sa kalayo. Dili kay maghaling mo og kayo. Nyang dili mo tuo sa inyong leader, isugban niyo kayo. Tarong bago na inyong mga buhat. Di ba buhat na siyawa ng inyong gipanghimo? Busa tambag na mo sa mga membro sa pagtulunan sa PBCM. Mamina mo, kay kami mao ang otorisado nga gisangunan ni Master sa maong buluhaton sa pagpahibalo kung unsa ang mga balaod nga angay nga ipatuman dinhi sa atong pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries. Unya pradsam, ginganlan tag kulto. Kini ato kunong pagtulunan kulto kuno. Pero in taon, ang kadtong mga media nga tarong, dili maputan na media nga mga wapoy klaro ba? Na may media nga nagkomedya ba lang ba? Kadtong mga social media ba? Nga ning batikos na to, nga kuno kining ato ako nung pundok, kulto. Hoy, kamong mga media nga mga wa kasabot ug unsay kulto. Sige na mo panaway sa among pundok nga kulto, pero ultimo nga imuhang pagtulunan kulto pod. Bisag unsa pay relihiyon nimo, ug usa ka social media, bisag unsay relihiyon nimo, Katoliko man ka, born again man ka, Iglesia ni Cristo man ka, Saksi ni Jehova man ka, Sabadista man ka, kulto sad mo. Nganuman, na tay basihanan Brad Sam. Basahon ko, pamasa ragod mo kamo mga social media, pamasa ragod mo unsay alang sa hubad sa kulto. Alang sa kasayuran nila Brad Cesar nga dili ang pulong kulto Daotana. Basahon ko. Kini referensya ba? Pamasa sad mo katong mga social media nga wa kasabot unsa ning word nga kulto. Ay basahon ragod ninyo. Pamalit ragod mo og New Webster Dictionary. Basaha ang page 97. Unsay buot ipasabot sa maong kulto o cult. Gingon ninyo. Basaha. Gingon. Cult. Noun. A system of religious worship